kita ko atong post ba, wajud na ko na nabasa tanan, pero kita ko atong na nag-post nga nakita niya iyang principal sa una nga nana sa daplin sa daan, 81 years old. Dahil na nangutan na nganong naing ana ang principal sa comment section, na nangutan na nganong naing ana asa di ang pension, di ba na pension? Okay, so na ko'y kasultian na tulo. Una, ang pension is mabaligya pod, mautang pod. Ikaduha nga lesson is ang atong tanang posisyon aning kalibutan na is temporary. Mawara na atong posisyon bisag unsa pa tong ranggo. Basin siguro kung ikay tag-iya, di na mawa si mo kung ikay tag-iya. Pero sa trabaho, pinakataas nga trabaho like presidente sa Pilipinas. Pinakataas na posisyon, di ba? Dili na siya forever. So kami nga mga teachers, kabalo miya na. Mo nang gusto na mo nga mga mupuli na mo tarong. Gusto na mo nga naay maayong batasan, may kinaiya ang mga musunod na generation. Mo nang importante kay para na mo ang disiplina. O gikatulo, may to si ma'am principal kay nailhan siya sa kadtong nakakita niya o gipost. Pero kalimtan ta sa mga tao og andamay mo kagalingon nga malimtan kita kay nana sila lang kagaling pamilya, nana sila lang kinabuhi og apil na siya sa dagan sa panahon. May ganito si ma'am, nailhan siya, meaning nitatak siya ato nga babay, no? Nakabilin siya og kanang impact. Gamay ra kay atong ma-touch nga mga tao sa kinabuhi. Dili tanan kinahanglan imong i-touch.